Ah, unas tanan, may gabi na itong tanan, labaw na ni Brad Paul o mga kaubanan. Ang akong pangutana, may tungod sa bunyag nga gitandog ni Brad Paul, kabahin sa sulat ni San Mateo ba? Mateo 3, itong bunyagan si Jesus ni Juan Bautista. Unya, naghisgot man tag bunyag, ari punta sa bunyag ni Jesus, kato bunyag itong Juan. Ang bunyag ni Jesus sa Mateo 28:19, naghingalan siya og bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Lahi sa kang Juan nga, ako nagabautismo, matud kang Juan, ako nagabautismo pinaagi sa tubig og sa paghinulsol. Wa maghingalan og Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Samtang dito po sa sulat ni San Juan, nag-iisgutan ni Brad Paul, Tres hantod sa Kamasay City, naghisgot po og gawas ang tao, dili makasulod sa ginharan sa langit, kinahanglan mataw siya pag-usap, born again. Dili dahil simbahan ang pasabot anak, kundi kita dahil mo'y magpagkatao pag-usap. Pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Padayon ta, dito sa buhat 2:38-39, naghisgot po sa Pedro, nga pabautismo ka mo, pinaagi sa ngalan ni Jesus. Ang pangutana, asa may hustong bunyag ininilang tanan. Okay. Kadtong giingon nga bunyag ni San Juan, Marcos 1:8, namunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Katong bunyag ni San Juan nga tubig, bunyag to sa paghinulsol. In preparation to sa pag-abot ni Kristo nga maong Mesiyas. So ang tanan na bunyagan sa bunyag, ang tanan naka-receive sa bunyag ni San Juan, giusban og bunyag sa bunyag ni Jesucristo. Asa mabasa? Buhat Kapitulo 19. So may giingon din dito ikatagbo namo ang pipila ka mga tinun-an o gipangutana niya sila, nakadawat ba kamo sa Espiritu sa diyang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami nahibalo nga doon na ba'y Espiritu Santo. O si Pablo miingon kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat. Mitubag sila ang bunyag ni Juan. Versikulo 4. Ang bunyag ni Juan alang lamang ni atong naghinulsol. Mao na ang bunyag ni Juan, bunyag sa tubig sa paghinulsol sa mga sala. O iyang itudluan ang katawhan sa Israel nga kinahanglang motuo sila ni adtong moanhi sunod kaniya. Versikulo 5, sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. So lahi ang bunyag ni Juan, lahi po ang bunyag ni Hesukristo. Unsa may bunyag ni Hesukristo? Mao tong Mateo 28:19. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Unsa may meaning anang buhat 2:38 nga maingon si San Pedro, pabunyag paghinulsol kamo o pabunyag sa ngalan ni Hesukristo, dili na rito. Akda pa na sa mga tao nga magpabudi na aktual na bunyagan sa ngalan ni Hesukristo. Pagdapit pa na ni San Pedro nga kamo naghinulsol mo no, pabunyag mo sa bunyag ni Hesukristo. Unsa may bunyag ni Hesukristo? Balik dito sa Mateo 28:19. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Holy Spirit. Ang mga Juanes, ilang gi-assume nga kanang 2:38 sa buhat, mao na ang rito nga bunyagan sa ngalan lang ni Jesus. Dili na rito. Kaya di man aktual nga bunyag. Wa pa may nahitabo nga bunyag diha. Gidapit lang sila ka magpabunyag sa bunyag ni Jesus. O balikan nimo ng Mateo 28:19, ang bunyag ni Jesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Nasipyat ang Juanes. Kaya prescribe pa nga si Pedro, gihimo na lang rito itong
Hindi pa man ang aktual nga bunyag. Ang bunyag na naman sa versikulo 41-42, 3,000 ang nabunyagan. Sa bunyag ni Jesus, katong bunyag nga iyang isugo sa Mateo 28:19, ang Great Commission nga baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ang ila I baptize you in the name of Jesus na malang Hinoon. Kay ila mang gihimong rito ang agda pa ni San Pedro sa pagbunyag. So, lahi ang bunyag ni San Juan, bunyag sa tubig, sa paghinulsol sa mga sa, ang bunyag ni Jesus, bunyag sa pagdawat sa Holy Spirit. Katong bunyag ni San Juan, preparasyon to sa bunyag ni Jesus nga ma-receive yun nimo ang Holy Spirit. Mo na'y kalahian sa duha ka bunyag.